Okay, may hapon nata karon diri sa panimalay ni Sir Carlos katong PWD nga kanhi empleyado sa Provincial Capitol sa dugay nga mga panahon. Bidangop sa tuwang programa sa Charm Radio para sa gamay nga pagpatabang. Mao ni among gidala karon nga gikan kang Ma'am Yvonne Cagas. Saludo kay Misay Muha, Ma'am. Istorya taga nina, grabe pagka matinabangon gyud. Ipahatdan niya Sir Carlos aning bugas. Kining tambal gyud. Gidiman ni Sir Carlos kada matagpo siya sa iyahang ipangayo, ipangitaan gyud og paagi sang asa ng mga butika, of course provincial hospital, makakuha siya sa mga panginahanglanon niya medisina or tambal ni Sir Carlos. So atong gihatag sa iya. Sir, so kani mga tambal, i-check mo na yung mga tambal nga imuhang maintenance nimo. Kung saan ang mga tambal na? Ngayon ni, musta man ka? Huwag lagi murag lain ang lawas. Kapoy may pindog, di kapoy. Kay murag mag hirap kini. Musta man eh? Aga ba pinted para ni sakwan, Musta man nimo? para ni binhod, para makatarong og lakaw kay kung sobrang kabinhod lisod. Hindi ka kadili mo basta-basta kaliyok-liyok. Ako bitaw ni kapoy ako para kay binhod. Binhod siya. Kay mo na gud na akin naman ako niya ako ano no. So naa ka lang tambala, gamay na lang. Pero lahi siya og brand. Brand. Kung gabapintin ya pag sa karbo pasuloy ani ba? Niyo. So para na sa binhod. Oh, pero mahal gid siya. Muna mahal. So yun Mahal ni mo ni, Buhay sa din siya. din siya. Okay, so naala din eh. Wala siya tanan. Kaya mahal ni. Electricity ang isa ani kining ako ang akuan pero Ini murag mahal mo ni. wala ko kabalo ang pilay presyo ani kay provider man ni sa akuan. Kini. Madam. Oh. O ator bastatin para ni sa high blood. High blood po na. Kini tag 27 ang buhok ani. Okay. Iwasa dira ni siya. Mas aday ni mo rin nun. Oo. Okay. So kani, unsa po ni? Ano siya kung may tinas in Losartan. Sarta na. Oh. So na pills ng isa. Na. Eh amlodipine man eh para gyapon sa high blood. High blood po. 5 milligrams. Masa dira ni siya, kini twice a day ni siya. Aw, kini kay 100 milligrams man ni siya. 100, no? Tama. Extra ni kwan kay sa una ako 50 man ako agad. Okay. So kani, so man ni. Turbastasin yapon, bastatin, maro yapon isla sir. Okay. Kini as kini oh, parehas la quality. So mo na ni siya tanan. Dili. Basta katong imong mga gi-chat. Mao ni ang gi Salamat kayo Sir provide Mike. ni Ma'am Yvonne. Dako po kay kong pasalamat kang Madam Yvonne nga okay nga akong paano urot na gid. Kaon sa natong bugas ha. Oh. Matabang-tabang sa inyong kukumo. Basta. Aghala na sa lamesa Sir Mike. Ako na kayong tabang ni Sir Mike kay aminin mo kung palito na siya. Siguro kini nga klase nga volume karon na ako nakita, mga siguro sobra ni 2,000. Oh. Kay mahal kay uban ani ka ator bastatin o kaning gabapitin. Muni mahal kayo. Pinidag ko. Oh. Pero wa pa ko kasulay aning klase nga pagkuan ani kay lahi akong brand nga giparito. Pero kani siya branded gyapon siya. Pasalamat ako kay pasalamat kang Madam Yvonne Cagas yang ipadangat nga assistas mga medicines kay kanik makatabang kay dako sa akong kailutang karon. Napunta nga ako po siyang panalanginan o may lawas po para siya para makaunayan siya maka-provide og mga inabang dito sa mga nanginahanglan.